dito sa langit, ug kadali sa iyang mga tao hindi sa yuta. Ginoong Diyos langit ug hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi kami, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tusa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halang dulo, Jesu-Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga